Remixed by DJ Dan Bullet Chip. Barangay Sirong kun imo inipapasyadahon dayon ka atamanon pag-aabi-abihon kay ang mga mulok iyo hirapin makisasangkayon ayaw la pag-alang pasyadala ka mo nga diha Sirong pagkabtik ang mga opisyalis ini nga barangay salit mahimyang ug murayaw kudinhi atong mga kaulitawan sugad man kadaragan magupay ang batasan labi na ang mga kalagasan Karisyuhan mga Sirong nun labi ko naabot na ang patron ang mga balikbayan saray gudayon itong pagbibilngon bantay kay magala ang dami ilapat nga taklap buklari kay basi ang galaan pagtirok di makuri Karisyuhan mga Sirong nun labi ko naabot na ang patron ang mga balikbayan saray gudayon itong pagbibilngon bantay kay magala ang dami ilapat nga taklap buklari kay basi ang galaan pagtirok di makuri pagkabtik ang mga opisyalis ini nga barangay salit mahimyang ug murayaw kudinhi atong mga kaulitawan sugad man kadaragan magupay ang batasan labi na ang mga kalagasan Marisyuan Sirong labi kun bulanan Enero ang mga balikbayan na uli kay mag-e-ermano tungod kay selebrasyon liwat inihan Santo Niño isan mga taga-iba nga baryo pahasirong na dayo Karisyuhan mga Sirong nun labi ko naabot na ang patron ang mga balikbayan saray gudayon itong pagbibilngon bantay kay magala ang dami ilapat nga taklap buklari kay basi ang galaan pagtirok di makuri Karisyuhan mga Sirong nun labi ko naabot na ang patron ang mga balikbayan saray gudayon itong pagbibilngon bantay kay magala ang dami ilapat nga taklap buklari kay basi ang galaan pagtirok di makuri Karisyuhan mga Sirong nun labi ko naabot na ang patron ang mga balikbayan saray gudayon itong pagbibilngon bantay kay magala ang dami ilapat nga taklap buklari kay basi ang galaan pagtirok di makuri bantay kay magala ang dami ilapat nga taklap buklari kay basi ang galaan pagtirok di makuri kay basi ang galaan